Ako si Lando, ginaingon, ang bana nga si Luso, tinud-anay nga nahigugma sa iyang asawa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Bayang gabiin ninyo, nang noy. Ani ako, kauban ng akong mga ginikanan, kay pangayoon ako ang kamot sa inyong anak nga Scotty. Hoy, ma-PWD ng anak na mo, do. Maugod. Mauman. Kay pungkol. Mapungkol naman siya kay pangayoon manimo. Ay, dili nang, uy. Pangayoon ako ang inyong pagtugot nga pangasaoon ako siya. Joker man sa mo nang, no? Dili. Ayaw lang ka na ruhagin. Kailain mo kayo mapungko ng anak na mo niya imong pangayoon ang iyong kabot por bida. Si mamag papa, uy. Sila gid, uy. Karaan man. Daghan pa kay magpasakali ay. Karaan na, oy. Karaan gani nga joke pa. Karaan na din. Tubagan na lang gud sila dugod kung musugot ba mo nga makigminyo siya nako. Ay, sugot! Sugot! Kamu lang di ay sa imong asawa ang naaron sa inyong bahay ba? Kami na lang. Ano mo rin bakante yung utaw ka? Kami na lang. Marunong kang naiplano. Kapobre po ninyo eh. Uso raman sa inyong anak Oy, ba? porbida. Lisod kay daghano na mo anak taon. Kay pobre man mi. Bisag tulo lang unta to ka anak bay. Tulo lang ta to. Okay ra. Ay lang pangitag samog diya bay. Basta usar taon na yung anak na mo, ha? Pugsun din ako. Daghan. Sabi ni mo, mingaw na taon mi sa mong bahay taon. Idaman sa iyong banas, Kati. Looy kay mi. Kakamangon ka na ko. Bilim ko ni mo da. Joke ra, joke. Ay kaso, dawaton gyud na nato bay. Nga biyaan ta sa atong anak. Oh. Magminyo ko na sila. Namas by Magminyo naman sila. Namas by Paul, di ba? Oo. Kita bitaw, ingon man anak na to ba? Nagminyo ta o nibiya punta sa atong ginikanan. Oo, yun. Boss-boss ako ba eh? Mao. Lando, simba ko. Kuyog ta. Ikaw lang sa kati kay tiwason ako nga akong gibuhat nga tangkal sa manok. Unya na lang gud na. Manon ni nako good. Sunod Domingo lang ta, magkuyog. Sige. Gayang na uli ni mo good. Ay, nangaon pa nilang mamag papa. Nagkita man mi nila dito sa simbahan. Sila ka imong kauban? Oo, uy, sila. Nangita man gani sila nimo. Pero nga nang pagpamakak ni mo Kati ha? Ako na makak, uy. Gikan kong simba, unya mamakak ko. Grabe sa nang kauna ninyo sa? Alas 8 buntag ang misa nga imong gisimbahan unya alas 3 na sa hapon kang nauli. Ay, yun saon. Gipauban pa man ko nilang mamag papas grocery. Ni amang gani, oh. Giapilan ko nilang palit. Sakpa nga kang babayhan na ka. Bantay ka lang yun! Sas... Pat yun, kita mo sa imong laki! Ay, tulod yung may kalaki nga, naminyo yun kate, pero kana si Lando nga among kamanghuran, ay, perte yun na, kasiluso. Mao ba day, Fritz? Nakoyab na siya, Japayuki ka neto. Awa sila magkadayo na, kaya sige mag-away. Ang babae, awa yun magpadaan niya. Pug naman ni Lando nga, mubalik sa Japan. Apan ang babae, nilarga yun eh. Mao nga, kanang dugay ng naminyo nga mong kamanghuran. Grabe din kasiloso, no? Ay, hasta man gani ako mga ginikanan nga akong gikauban sa pag-grocery. Di siya mutuo kay kuno ng laki ko. Bantay-bantay lang yun ka sa imong mga liyo, kate. Ayaw pa himog mga laka nga silusan og maayo ni Lando. Hala, Fritz, mo ato na ko, uy. Magluto para ba ko sa among paniudto ni Lando? Mo ba? Ato na ko. Sige. Ay, nagdali-dali ang taon og biya si kate. Kaluoy sa doy. Diin ka? Nakikita ka sa imong laki, ha? Wa ko'y laki, Lando. Naunsa naman taon
Ay, basta lagi. Masakpan ganit ka. Basta lang yun. Saan lang yun? Nabuang naman yun yung tawana. Pataka na malag pamasangil. Kati. Ibaw kong nagmatak pa ka. Sorry. Matug na talando. Sorry na ba? Dawato na ko imong sorry ron. Pero hangyo lang na ako ni mo, no? Di na ka magpatakag salos, uy. O dili na mausab ang imong pagsagpa na ko. Ayaw kong dapati. Tubang ako ba? Ay kong talik di. Duka na ko, eh. Matug na ta. Tungan tagtuong na. Wapa mong ko duka. Duka na lagi kay Kulando. Kipaduka kasi mong laki? Sus na, anasad kakapuya yun, ana, uy. Joke na. Lati ko kati. Lando. Love sa taka. Mauga ni nga nagpakasalpat ko ni mo. Gusto rin natin. Lando. Butangan na ng imong pagsalos ba? Ko'y kipuhat nga dautan ko. Laki. Sorry na. Sorry na po. Lando. Tutag panti Tibak. Na, may lace pag yun. Pinahan ko aning mo sa loob kaya yan. Lando. Lan, ato na ko, matrabaho na ko. Sige. Musunod ra ko nimo ha. Alas 10 pa man sab sa buntag akong duty. Sige. Magchatay lang ta. Ato na ko. Tepa. Kaya sa... Nga naman. Sige, apon sa nako, be. Uy! Gipukas naman ako sa yal, uy. Ubuan na. Ang saman. Saman, ang gisulog ng panty. Unsa? Nagsulog na sa kagtibak. Uy, Nino di ay? ubuan na. Elisa naglaing panty. Akapuya ay malate na ko. Kingnan ka mag-ilis! Oh, Di ko ganahan nga masulob kagtibak. Ilabi nagmulakaw ka. Ganahan kang masulob, ana, ha? Pang-jir-jir mo lang panty, ha? Unsa? lagi. Saba ka na kasi, uy. Nagsulob kag panty nga laulaw. Uroy kung makahubok ka na, kauwaw, no? Buang manislando ko. Siya nagpili sa panty nga akong sulubon. Di siya ganahan nga magsulob kong panty nga nindot. Hala, no? Tatal uy, silando na ning nanawag. Shh, nagsapa. Lagi. Hello, Lan. Malaan ka ron. Huwag kayo ka nang muli, ha? Ha? Ano may alas 5 sa wall clock there's office lang to? Ilabay na! Guba lang inyong oras sa diha! Hilom di lang to, uy. Pauli. Alas 5 Gs na sa atong relo! Paita gini mo lang do, uy. Hibo lang ang among manager. Nga nang nagdali-dali kog off sa among computer. Hubo! Yabag ka diha. Gikan pa ko sa init sa gawas. Paliguon din ko nimo. Huwag kong moingon nga mogamit ko ni mo kati. Ang akong gisulti ni mo paghubo. Tanaw na ko ang imong panty. Sas! Paita gini mo lang do, uy. Sige. Tanawa ng bayo. Pero batian ng panty na lustred pag yun kayo. Way magbuot nako nga lustred na ang panty nga akong ipasulob sa akong asawa.
Lipay man ko. Bago ito magkasama ang kaagi ni Lando, diniling turmanon. What's the style? Gipasulo og glow straight nga panty style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera dalit sa RMN drama. Problema sa Fatal Liver?